Gyud nanguyab ni Mylene. Nagribal silang duha. Karon si Mylene kay nireklamo man kay naligo siya dito sa banyo, duna kuno nang niya. Uy, namuso. Oh, di adto sa kapitan, misumbong sa kapitan si Mylene. Kinsa man iyang gisumbong? Gisumbong niya si Bitong ug si Poldo. Kay Amoy nanglili nanglili. lagi kuno, oh, mo'y nanglili. Nang lili niya nga Nanglili naligo niya siya. nga naligo. Nanglili niya nga naligo dito sa banyo. Karon yung kapitan ngari mong duha. Pa, Bitong sa, ug husay, Poldo. sa paghusay na nila. Yusay na. Ngari mong duha. Wa may laing nanguyab aning Mylene, kamo ra man yung duha. Ikaw siguro, Bitong, man ang lili ani ni Ay, Mylene Mylene nga naligo. nga naligo dito sa banyo. Wa ko kapoy. Wa gi ko kap kay perting hubugan ako atong anang hitabua kap. Didto ko sa ilawom sa among silong, nakatuog ko, puti na kong hubuga, wa gi ko'y kalibutan. Ah, mao ni sulti ni Bitong. Bitong. Oh. Oh. Ikaw di ay pulo mo ay nang lili. Di wa ka na magyulain sa wa ko diha kapoy didto ko sa Bohol. Namista ko sa Bohol pagkahitabo ana. Wa ko'y kalibutan. Ngari mong duha. Ngari mong duha. Kay hakungon ko ng inyong uho. Nga naman kap. Nganong di man mumuang ko sa may pangkuno ninyo ako.